Pagkuhan ko itong diri, ha? Kano mo dahil manguha ko diri? Naman diri tag-iyaw. Naman diri tag-iyaw. Oh, nawala! 1 hour before. Hawa. Gutom po yun. Nagkulay tag-iya diri da. Bukro makain. Uy! Wah! Ba ito kayo mubo-mubo. Nanakoy nangawa itong lubi, oh. Impas gini ron. Impas gini ron. Ako ning ati-atikon nga ako itag iya. Para kumutong ba? Hoy! Naon ang putong niya? Sakpan! Dili kay manguran. Pagtagal ko diri. Diyan mo nimo. Ano man dai? Buhan ni diri. Sa may nagsuko nimo nga mga kag buhan butok diya. Ha? Ako ba'y nagpadako ani mga lubid diri? Ako tanong ako naghago niya. Isisiw ra mo buhan ang butok diya. Pwede tagyan ni boss. Ako man nga buhan mo butok lang. Unya tong giot ka. Ug igutom. Ano sa kanila pagkakuha? Yaman, bakit nangit? Ha? Sige be. Baik kinaka dia. Why lang kung butong. Okay ko kagi pusang ng tiwok ko. Dali. Now. Dala mo. Bayo kay. Ibong dulugan. Ang imong suna ka sa manran. Lagi ako sa ubos, boss. Tara sa may putungan sa kwano. Gawin. Sige, ambil lang suntang baik para nama ka dia. Kaya, boss, oh. Sige daw, kung kumakain ng bata na. Kumahawa, eh. Grabe ka ng trabaho ni mo ba, no? Murag, lipat-lipat ka sana ba? Nga, timing-timing ka ng mga tao dito para mga gabi na yun. Okay, boss. Ako nga to, boss nga. Kira, boss, oh. Tama ispa ni ba? Daw. Pusa man yung ganda sa kalapot yung bawa. Uy. Yan ka. Ay, pantong na kita. Naman pa, tingin niyo. Wala ka. Ano, baya ko yung nagbuwan na. Kanima ko, magaling. Ako na, di mag-i-divest na mga awan. Tadi na mag-i-ta mamili. Tanawa ko. Hindi mong tae. Abri na ba? Abri na ba? Abri na. Sama na, oy. Sa kuning. Gahi ng kayo ba sa... Gahi, pamanisin mong gagway, boss. Tara, boss, oh. Awa lagi, oh. Oh. Pero tigong yung dauta, boss. Murag gagway po nimo, boss, ba? Yan ganay mo ba? Be, kuya mo sa puto, be. Pastila naman. Sige, boss. Naman, trabaho, ay, nun, eh. Pagdali! Tira, boss. Ilo na kayo. Atong puliya, boss. Ganun, sakto-sakto, ha? Okay, boss. Boss, ang boss. Mas! Oh. Kani mo nindot ni. Ginaw, para biyan. Oh, tanawa, oh. Expert ko sa kawat na kay itakpak lang. Dahil pingilit pa sa kawatan, nagpagilan pa. Pinagpakpakon lang. Kaya. Grabe na kumuhawan, ay! Maniguro po ko, boss, ay! Basi pupto ni mo!
matay. Wa na may mga bunga ni akong malubi. Wa na matay harbis ani. Siguro sige pangawat ani ba. Sakpa lang gil ito na ko ron Ipas yun sila. Yati raw. Naayoy sige pangawat rig butong ba. Sabaw ra giinom. Masalbahis kayo. Sila ni mga tawanan ni. Pagpa na ginako ni ron Kalibason din ko ni sila. Tado ni mga tawanan ni ba. Bantok na tayo wala tayo. Ika matilihan eh. Daan eh sige pakuha. Ikaw na siya pagkuhang putong diri ha? Kano man yung mga po diri? Naman diri tag-iyaw. Naman diri tag-iyaw. Oh, nawala. Naman tong tag-iyaw diri ganiyaw. Nawala man. Nawala man, boss. Wala ang sino wala. Tag-iyaw diri ganiyaw, boss ba? Tindog. Sorry kayo, boss. Nawala man yung tag-iyaw diri, boss. Dito kas barangay. Sa pangalan nimo? Ipablatir ta kas barangay. Pagkatusok, boss. Katusok, burot. Oh, Yawa po ng pangalan na oy, lagi, apelyido. boss. Lagi, boss. Nangatik ra ka ba? Wala lagi ko nangatik, boss. Ina. Kailan na kayong nangilad ka? Blatter lang ko, boss. Oh, blatir ta ka. Sunod ha. Ay nanigos ba ha? O masakpan pa ta ka. Dili lang sa barangay, paabuton nimo. Dito na sa munisipyo. Oh, boss. Okay, boss. Tarong jud ha. Lagi, boss. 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 Idong ha. Asa naman tong Ay nagbalik diri ha. patik-atik dari ganihan. Ay nagto ka. Saya tag-iyaw. What's up, Carminians? So yes guys, salamat guys sa pagtanaw sa among video. Kaya kalimut sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page sa ang Carmen Dabnor Vine. So shoutout tayo no sa atong itong sponsor. Si Bing Nominal Vlog. Yes. So salamat kayo sa imong pagpajikas. O kang hashtag by Uncle. So shoutout og sa tanan nga mga OFW nga nakatanaw sa among video. Kana shoutout niyo tanan. No, dito mo isa-isa. Kaya salamat kayo sa inyong kanunay nga pag-view sa among video. Shoutout po ko diya sa Purok Trade, Dudong Solis Family ug sa akong ninang nga si Bing Lagunero. Yes, shoutout. Ug shoutout po ko diya sa akong mga igagaw sa Jinsan nga way pag-upas sa pagtanaw sa among video. Yes, shoutout. Ug ay mong kalimot sa ako ang channel Renz Vlog. Yes. Ug kana lang daghang salamat. Yeah, shoutout ko diha sa Carmen no, sa Golden Mars. Labi na gyud diha kay Mars Balbunya o kay Jerlitz o sa kay Jess. Yo na yo. Shoutout kay Risa. Kan uray mo nyata uray. Shoutout. Okay kay guys, Og diha pud sa kwan, og diha pud sa tapad sa salon ba? Sa IMAX. IMAX, IMAX kay Irene nga Lisa. So shoutout. Wow. Shoutout. Sa Happy Valentine sa inyong tanan. Yes No? guys, ang mga yun guys, ang iyong kaduha ngayong to nga matumi diha sa Carmen karong Yes. Valentine's Day. Naman hindi may mga sinamok. Anda mo. Sa mga subscribers o mga followers sa Carmen Dabnor Vines, thank you sa inyong suporta sa amo ang channel. Yes guys. So salamat sa inyong tanan. Pag-support. Unta nga di mo magsawa. So bye-bye hangtod sa sunod higayon sa among video. Paki-share. Share sa among video og like.